Maayong buntag kaninyong tanan na natas diri in town sa part 3 sa ato ang vlogs nga perting bahawang atong Disyembre pa. Onya, saman nakapangapi na ang tanan, sige pangapi na mo diha para magpalpitate ang tanan. Amen. Mingawon masitas tong bana ani wa aming bit tong bag. Onya, nasaya na bang tanan ng single diha? Tanaon na lang kaayo ani nilang ate ug kuya. Sana, big bike girl. Sus, mahalaan ng kigwa. Kaya ina, kita ka-afford na aritas babaw. Ipakita na pudang na wong, smile. Smile, smile, smile. Iya, guro ni mama. Or managuyab guro ni sila. Sorry, tiha, kanang chismosa lang yun, mga marites here. Yalakaw na pud. So, maniga sunod ani nila. Asam din yan ipadong. Ay, marag feel ako, nangita mi ani sa food court. Ala, sorry, sir. Ang importante, wati ka na banggaan, sir. Kaya, asam din mi ani padong. Sus, tanaw tani mga gold nga, dito ka-afford. Invest ko na gold. Saan pag-invest nga, dito ka-afford og gagmay. J-Mall, SM J-Mall, di ay SJ Mall. Sige, padayon. Sabi ni, maramig katong Japan nila nga hall. Hall? Basta, nang murag Japan. Kununghay. Kagwapas kong amag, galamit kay pamilak. Busy kaya to ang financer ng the pizza. Sus mo, gining dawan sa kong amiga. Moto na nga o nami. Hindi pa rin kamo itong video girl. Na, kaon. Sus ka, dugay, makabutang uya ang kay bugan. Wantay kastorya rin daghan. Mas ko nung nagungit diha. 15 minutes, madining kigwa ako kaning i-times to. Wait. So, mauto nun ingon ko nga itong i-times to. Pero day, akong i-times 5 day, kapitay mo din dugayaan ni. Sige naman, hagbabaan ni. Dara, wala ko kabaon sa isulti. Sige, habhab. Di, kaon, di, kamalingan na sa balay, day. Di ka kabang malutuan na, day. Kaon, sud mo. Kaming tulo, di kami bansay magluto. Pasensya na po. Sige, kaon, sud, day.